nga at nakapalwa dayon. Dayon kuan bunga sa lubi dihaning butong. Day peoples, and muna siya ang ang hitsura sa pagkuman sa Baguio. Daghan ka siya nga mga hulog nga palwa sa lubi. Ang mga iro nga si Bana ug amo sang iro nga si kuan hanang si ngalaton ning iro Chikay. Muna siya dili na mga kalubin na amo silingan. Dito silingan na mo murag nalupad ang inaatop itong pikas din. Diri among service drop nagkamang nasa yuta. Din ang among balay ato gikwaan jud ko sa kapalapad. Sa kapalapad o sa kapalid di ay. Palapad mo rin na katong kuan. So man siya So man siya ato ning i-rotate atong camera mo na siya daghang in dito layo ra to siya pero dagko pug siya og in dito sa atbaw ni. Diha, di na mo silingan ato. Di na po misilingan ato unahan. Gilupad ang iyang balay. Muna siya gabi ganing kadlawon or gabi ba to. Muna siya kuan nini nanguha ko palwas lubi kay nagkuat sa mga service drop back na nahulugan ang mga service drop wire sa kuwinti pilos bala. So muna siya ang mga panghitab. Muna siya ang mga resultas man sa bag. Nga putol ng lubi tapos putol ang lubi dayon ay nangatumba ato nay natumba. Salamat ra gyud mi kay wala ra pud na unsa amo ang kuan, wala ra mi nang unsa safety ra pud mi. Salamat ra gyud sa Ginoo. Ora ito na sorry atong nagkuan raincoat diba na ito silingan na mo ato ka Julie. So muna yun daghan kay kuano daghan kay siya nga at nakapalwa dayon kuan bunga sa lubi dihaning butong. Murag gisaka ba? So siya.